una-una atong i-focus ang atong una-una diha sa kining katalaw. Usahay ang tao sa kalibutan matalaw. Matalaw sa problema, matalaw sa kawalan-on, matalaw sa balatian, matalaw sa bisan unsang kahimtang sitwasyon dinhi sa kalibutan. Kung ang tao matalaw may daghan ng mga rason, daghan ng mga pagduha-duha, daghan ng hinungdan nganong ikaw ug ako motalikod sa pagpanalanggan sa Ginoo. Apan salamat sa Ginoo nga ang Dios kanunay naghatag nato kalig-on kadasig aron kita makalahutay hangtod niining mga panahon. Kung atong hibaw-an maigsuon ang kalisod ug kahimtang karong panahon, bisod na ang mga tawo karon. Imong makita ang mga krimen, balatian, hold up, trahedya, mga aksidente, mga matay sa karsada tungod sa mga kahimtang na dili nato mahibal-an nga moabot sa atong kinabuhi. Dili ta magsalig nga lig-on pa ta igsoon. Dili ta magsalig nga maayo pa kog lawas pastor. Kondisyon pa ko. Hinumdumi ang atong kaugmaon wala sa tawo. Ang atong signos o ang ato nga kinabuhi wala sa tawo kun dili na as Ginoo. Gikinahanglan matakusa kanato maglig-on, magpadayon diha sa pagpangalagat aron mawala ang katalaw. Kung aris kalibutan maigsoon even gani sa kalibutan, kung aritas kalingawan wala pa gani na pildi ang aritas sa sugal, kung sa tarik pa mga igsoon wala pa gani na pildi ang usang manok unya ni dalagan kay mungita o pamaagi nga makabalos musinggit dayon ang nabilin moingon kanawa na gyud na pildi na gyud na, di ba? Wala pa gani na pildi maigsoon ni ingon na ag kontra pildi na gyud na unya kay napatirhan man ag kontra. Di na nag-away. You know, dinis kalibutan maigsuon, human sa pagkalipay, human sa imong paglayat, diha sa kahilayan, hinumdumi, walay kalipay ang resulta. Kung dili kagubot o kasamo ang maani sa tao kung naatas kahilayan. Apan kung ikaw o ako dinhi sa simbahan mulokso ka, musayaw ka, muday ka ngadto sa Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo, dili si sister ang panalanginan kung dili ikaw ang naghatag og panahon nga ang Dios imong gipasalamatan. Atong pasalamat palakpakan ang Ginoo. Tinuod na igsoon sa simbahan maigsoon kung dunay mo buli nimo, dunay mo saway nimo, dunay mo underestimate nimo, dili sila mo'y panalanginan kung ikaw mismo mo'y panalanginan sa Dios. Amen ba? Pero sa kahilayan kung daog-daogon ka, mura nagukag itoy. Tinuod dili. Tinuod oy. Bulihon pakigog samot, dakdakan pagdukag samot. Pero atubangan sa Ginoo, hinumdumi. Kung ikaw kanunay naas Ginoo, hinumdumi, kanunay kang magmadaogon, kay kauban nimo ang Dios. Mao nga mawala nimong katalaw. Mawala ng imong kahadlok sa panahon nga ikaw hasion. Sa panahon nga hasion ka sa mga problema, sa panahon nga hasion ka sa kawalan, sa panahon nga hasion ka sa mga balatian. Ato bang nasinati maigsoon even sa among yanggis nga igsoon. Ako wala ko makasinati siyang kinabuhi. Imagine pila ka stage ang iyang cancer hangtod karon na apa sa gibatik sa iyang physical nga bahin. Apan wala niya gihimong babag. Wala niya kahadloki ang katapusan gutlo sa iyang gininawa kun dili iyang gikahadlokan kun unsay tawag sa iyang kinabuhi dinhis kalibutan aron ikaw ug ako mamalandong sa pagkamayo sa Ginoo. Atong palapakan ang Diyos. Igo na para na mo. Igo na para na ito. Nagkikip ikaw o ako. Gipanalangin sa itong Ginoo. Itong usang Domingo, maigsoon talagang na-surprise ko. Wala akong maulaw maigsoon nga naghilak ko sa ato ba nga sa kamera. Wala ko naulaw mga kaisyon sa katinimban nga minghila ko mga kaisyon sa social media tungod kay nakita na ko nga maayo ang Dios sa atong kinabuhi, atong palakpakan ang Dios. Wala ko mag-expect mga kaisyon tungod kay sa among kakulangon. Wala pa may kusweldo. Akong kiingnan mga kaisyonan atong mga kaubanan, iko palihog na lamang kong kod-kodan ang butong ato na yun ang bahin-bahin nun. Tinuod ka na isoon. Wala may soft drinks. Wala.
Ang among giandam kutob lang sa among makaya. Akong giingnan akong ugangan na amay sunoy diha. Wala bahalag, wala ay sunoy. Basta kay makaihaw tag duha ka buok lamang atong sagol ag apara. Gabi pa mga igsuon nanguy koy na kung apara unya piti mako pagkadagko. Nanguy ko kung amote maison anang Sabado. Kana diha maison imo nang imagine kani adto wala guni amote diha. Even ang akong ginikanan hala sige pabunglay maison bisag asa may paingon wa gani kakuha bisag usa na namang kabalde. Wow. Kung inyo nang lantaw makaingon lagi mo walay kunot so ay ko maison makalingaw. Tudi na gyud ka maglisod og pangita. Siyempre mo sa laing naso nagtapong og usa ka punuan. Kunya imagine nimo na puro pinakabatuan diha. Hasta pa to maigsoon ni apil og kalikiman igsoon na kinatan jud kaayo nga. Uno, wa gyud mi kahuman. Alas 11 maigsoon na puno na ang sulunan. Pila ka labador nga dako. Puno mga igsoon. Ikatulo ko akong giingnan akong ubangan. Okay na na. Ingon si Jesus, giingnan niya ang mga tinuan. Okay na natagana na kaayo. Samtang dito sila ning taktak sa dagat. Sa kinsa matong mga katawhan nga gitawag sa Diyos. Sila Pedro igsoon. Pila ka adlaw sila dito sa dagat nag-utaw-utaw. Sanglit si Jesus naglakaw mga kaigsunan niingon si Jesus sa mga katawan nga mao silang Pedro igsoon. Itaktak ang inyong pukot ngadto sa labor. Aba niingon si Pedro, wa mi kakuha Ginoo. Nagbuntag na lamang mi og pula wa gud ning kupit nako. Pero niingon si Pedro, gitutukan sa ni Jesus, apan kay ikaw may nagsugod na ako magtutudlo, mutahod minimo. Wow! Ikaw ug ako doon na pa'y pagtahod sa Diyos, atong palakpakan ang Ginoo. Kaya nasayod ang Diyos nga ikaw ug ako, doon ay pagtahod nga tos Ginoo. Sa diha nga ilang gitaktak na ang mao nga puot, o sa ilang nakita, grabe kadaghang mga isda. Sari-sari ang mga isda nga ilang nakuha. Niingon si Apostol Pedro, tabangi mi, nigsingit po na bigas, di apo diri, dagan kaayo. Ingon si Jesus, iikot na na. Pero ang mga tao may gusto hala, kay mga kaisunan sa panalangin. Nag-igot na lang magkilang sa kainan. May ganito, wak malulo. Sa atong kinabuhi ni sa kalibutan, maisubisa kung saan pa nato. O kogi, kung di ganit ang panalangin na skilo, wag tayo na naman. Atong isang Domingo, maisub, akong gi-imagine, wag ko na ulaw sa social media, daghan kayong ni... O hindi mo si Consal Marilong Exxon, pila makunoy bayad. Wag ko ko'y kalimutan, pila'y bayad ato. Nga mga Exxon, talagang na-surprise. Dili lamang kik akong nakita, doon na pa'y mga salapian mong bahin. Akong giinanday kong akong anak, dahil tabangi ko kampat ining panalangin, kaya ipalit tayo na itong soft drinks. Wow! Atong pala, ang Ginoo. Wala ko nawili sa kanila, kung dili na amis ko maisog sa panalangin sa Diyos. Kaya wala ko magdawa ko may kwarta. Ang panalangin sa Ginoo, kung ang expected mga exo, di ko ka makapugong sa paghilag. Dili mo ikaulaw, nang ikaulaw man imo. Ginoo mo'y nagtagbo sa imong Panginoon. Wala ta pakulang, wala ta kawadin, naapabay ka talaw. Wala na. Sa diha nga ikaw o ako, dunay presensya sa Ginoo, ang Dios maghatag nimo kaisog. Ayaw paminaw sa palibot, ayaw paminaw sa imong silingan, ayaw paminaw sa imong sigataw, nga doon ako'y mentalidad nga gitawag ko pagkamaritis. Amen ba? Kay diyas Ginoo maigsubisan si kinsa pay mo maritis nimo, apan kung doon na kay Ginoo, dili ko kamaon sa atong palagpakan. Di makamatalaw, atong yung basahon. Ingon diri mga kaigsunan sa ikadawang Timoteo kapitulo 1, versikulo 7. Ingon diri, kay ang espiritu nga naggihatag sa Dios kanato wala maghimo kanato tawan. Na unsa di ay ang espiritu sa Dios, wala naghimo kanatong talawan. Kun dili tanawon, ingon diri, wala kanato mahimo tang talawan, kundili naghatag ka na ito gahong o gugma sa pagpugong sa kaugalingan. Even sa atong kinabuhi,
Daghang mga tao, mga mensahero, sikat kayo sa katilingban, sikat sa kalibutan, apan diha sa pagpugong sa kaugalingon, kinsa may nakabagsak ni Samson? Si Delilah. Hello. Daghang nabagsak ni Delilah sa kalibutan. Delilah ba mentalidad? Bana o asawa. Kung wa kay pagpugong sa imong kaugalingon, hinumdumi, mabagsak ka sama ni Samson. Daghang mga pastor na abot og bilangguan nang preso tungod sa gitawag kainit ko sa kalibutan. Kaya wala yung pagpugong sa kaugalingon. Hinumdumi ni ingon diri kay ang espiritu nga naggihatag sa Dios kanato, wala maghatag kanato nga mahimo tang tanawan kung dili naghatag ka na to kahong kuso aron ikaw ug ako makalahutay sa pagpanalagad sa Ginoo. Ang taong adunay espiritu sa Dios dili man na matalo, dili man na magkaproblema, dili man na mabalaka nganuman ikaw ug ako nakita sa Ginoo. Kung ako imaginon atong sa Domingo parang Thanksgiving Lord, nabalagdong ko maigsoon, katuyog-tuyog na ko kulong, ikaw mag-igo ani, kay kinihan mo kag-ianda, o saan ko kapok tinuyo? Wala, ilain mga kaigsoon, katupong sunoy mga kaigsoon, umungaan, maurasa, gigol-gol na ko anang gipiit. Kung okay na ko itutog, basta kay mahumani. Wasa ko'y kaon-kaon atong maigsoon, dili ko tinuod nga way kaon-kaon, tinuod ko gumawa kaon-kaon, kaya naimot man ko pamahaw, paniutong. Dito na ko naniutong maigsoon, kaoban atong maigsoon. Dito na ko nagibatik nga kagutom nga naningaw ng Panginoon, Lord, salamat. Ganito ko sa mga tao, mga kaisunan, wow, grabe. Maabis ka sa panalangin sa Diyos. Apan hinumdumi buhata usa na malipay ang Ginoo kanato. Maatras ko sa bersikulo 3. Ato ning klarohon. Ingon diri sa bersikulo 3, nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran o malinis nga konsensya. Kung ikaw ug ako diha sa pagpanalagad, ang imong konsensya malinis na, bahalag imong kasuban guba ka. Basta ang imong konsensya atubangan sa Ginoo, malinis, sister, brother. Kay dinis kalibutan, walay problema, bahalag unsaon ka, bahalag daoton ka, bahalag ilog dahon ka, unsa ka sa katilingban, apan hinumdumi, kung dili ka gilog dahon sa Dios, panalanginan ka atong palakpakan ang Dios. Dunay pinasay ang Ginoo at kabuhaton mo. Maamis ang mga tao, muingon ang mga tao na, murag ako man unta ng panalangin. Hello. Ako ang unta ng sakyanan, nangandoy ako. Pero katong dili mangandoy sa sakyanan, tagahag sakyanan, kaya nakita sa Ginoo ang ilang pagkamatinudan. Atong palakpakan ang Diyos. Diba? Kadaghang mga tao sa kalibutan maisog na atong masinati ang history sa kinabuhi. Grabe kalisod. Grabe ang kasakit o kawalan nga ilang gibati kaniadto even sa among kinabuhi. Sige sa man may atubangan sa Dios. Wala min kaptangan. Kung among kapasidad maisog dili ni ikalibil sa ubang mga pagtulungan. Dili ta ikalibil sa ubang pagtulungan. Hinumdumi kung ang Dios mo'y mogamit nimo. Maamis ang mga tao. Kay wa ka magsalig sa mong kaugalingon kung di nagsalig ka sa kinaadman o kay balong sa atong Ginoo. Atong palakpakan ang Diyos. Ingon ang mensahe sa Ginoo, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon sa labutan, ilhasya kay siya ang mga bandog sa imong kalakihan. Kung ikaw o ako humila sa Diyos, hatagan ka o sign, hatagan ka kawawasan, pagsubay sa dalan ng angay ni mong subayon. Pero wag ko kay Ginoo. Tanawa ko ingon diri. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios. Kinsang espiritu nga gihatag sa tao? Asa gikan? Sa pagtulungan ba? Sa karitula ba? Sa sikta ba? Sa title ba sa simbahan? Ang gihatag nga espiritu para sa tao aron ikaw o ako malig-on sa mga panahon nga ikaw anaas kaluyaw. Espiritus Ginoo. Hello.
Espiritus Ginoo, dili espiritus demonyo. Tinuod. Even ang atong Pilipinas karon nagkuya-kuy sa kalisod. Grabe ang kalisod. Naa ang mga rapist, naa ang mga droga, naa ang tulis, naa pa'y bagong gitulis des palanas. Kaya buto pag 45, patay yun. Alas 11 gabi ini atong usang simana. Kung doon na pa ng Espiritus Ginoo, makadagmal ba na siya siya kasi kataw? Dili. Even sa pagpasakit o sugilano para siya si kataw. Apan blessed na kaayo nga ikaw ug ako nakasabot sa mensahe Ginoo. Bisan unsang kahimtang sitwasyon, mapahilobon ta kay dunay Ginoo. Man-lift up nimo igsuon atong palakpakan ang Dios. Tested and proven na sa mga kinabuhi. Kinsa mami atubangan sa katilipan. Kinsa mi atubangan sa takang katawan. Apa tugan pida glory. Gihimo ta. Kay aduna kay katapos ug kahibalo. Dili kahibalo gikan sa tao, kun dili kahibalo gikan sa Ginoo. Ingon diri kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, kinsa man ang kanato? Pwedeng ikaw, pwedeng ako. Pwedeng siya, pwedeng si sister, si brother, si silingan. Hello, dili lamang sa usa ka tawo. Lamang ikaw ug ako mamanandong kanunay sa Ginoo. Lord, salamat nga imo kong gihatagan sa kahibalo. Kaya kung agad ay kahibalo mo igsoon, naghangat ang rason. Kaya ang espiritu nga nagihatag sa Dios kanato, wala maghimo kanatong talawan. Kundi naghatag kanato gahom ug gugma, tan-awa. Karong panahon na may isang makakita ko sa social media, doon ay papa o mama, gipatik og siya ko ang ihanggang may mga anak aron mo hilo. Aron makatulog, gipatik dia sa Cebu nga area. Kaway patas ang amahana. Grabe. Doon na po'y papa, doon na po'y banag, gipatay ang iyang duha ka mga anak ug ang asawa gikulkul ng liog. Grabe. Kung doon na pa kayo ba, even gani sa pagpasakit o sinultihan sa imong isikataw, mismo ikaw nagsulti, masakitan na kang una. Maumang gani, ikaw ug ako, kung mo istorya ka, kung doon na kay control, doon na kay break kung sasakyanan pa, tanawa ang katikrisman so dito na po'y eko, yung komento ko ma-exon, kaya ingon manggot ang niya sa social media, gipost manggot, ingon na, makadugaya na po ko ng sakyanan, ha? Pahayan na yun ang sakyanan. Kaysa una pa man ang maigsoon katong katikris, dugay na doon ang maigsoon, 1990s pag yun na, sa unang gabata pa ko maigsoon, edad pa kong 6, ako ko ng sakyan maigsoon, o sa ay, buhari man na din sa takalan, kauban pina atong karidyoy, asa na dago karidyoy na apagani, pila na katoy, mga 90s pa maigsoon, pila na katoy, 30. Dini komento ko maigsoon, nga dipinde. Bisan kung sa kakaraan nga sakyanan, kung ang atong kinabuhi, kung atong sitwasyon, kung diha na kita koto, bisag raptor pa atong sakyan, mamatay do ka, patay do ka. May batong palapakan ang Ginoo. Bisag nindot ang imong chapel. Kung sa kag helicopter may isong inigtog doon, masangit po niya kawayan, buto gyapon ang helicopter, patay gyapon. Wala siya mo reply mga igsoon. Ano naman, ako silang giina. Ang atong kinabuhi, dili kita may tagiya. Ang atong kinabuhi, ang Dios may tagiya. Sa tanang butang dinis kalibutan, adunay gitagdang panahon kung kanos katabawian sa itong kinabuhi. Malipay na ko maigsoon kung mag-edad kong 70, kuha ang Ginoo. Pero kung dili ko kaabot sa 70, kuha ang Ginoo. Malipay lagi apon ko. Ang importante ikaw o ako, preparado ka sa bisan kung sa kahimtang sitwasyon. Amen ba? Maunay nindot nga mga lagat sa Ginoo. I-enjoy ang kinabuhi. Kung naabak kas kawalan doon, naabay makadugang batas panalangin kung kanunay tang magproblema. Nga wala tayo ikadugang, wala tayo ikapalit, wala tayo ikapasabong sa atong pamilya. Naabot tayo ikadugang, madugang ang problema. Apan kung ikaw o ako, kontento ka sa imong kahimtang karon, wow, maamis ka. Kay dunay mga sitwasyon nga moabot nimo nga dili nimo damo, wow, grabe. Ingon sa sapara, ingnan niya ang inahan. Perting hilak ni Papa, ako guba kong nawo, kalandaw. O niya ingon si Pastor Maikson, kadala-dala ko na si Papa ni mo panyo.
Malimtan magbahalag ni panyo. Bahalag na nila bala basta na ako ikatrapo mga igsoon. Tinuod na igsoon. O niya, mura ko galutaw sa dalan maigsoon niingon magkod katong gahaton maigsoon estudyante na ako to. O niya 2014 classmate ni pastora sa TLA Major. Wala sila malimot sa mga kaayo ba. Ikaw maigsoon magtutudlo ka, pastora ka. Ang imo buhaton ang pagkamaayo natin. Wala kay kipili bisan unsa. Muna nga nakahila ko maigsoon ikuha ko magdahom sa akong ika-40 isiting nga mao ni mahitabo. Dili lamang sa kahimtang ay inyong makita maigsoon sa inila nga taos katilingban mismo sila minghatag og panahon. Amen ba? Diha nimo masinati nga dunay Ginoo sa imong kinabuhi. Diha nimo masinati nga ang Dios nagupot kanato igsoon. Wa kita pasati. Pagkahapon maigsoon galantaw-lantaw ko maigsoon. Nalingaw ko diri ingon si engineer nga ayaw sa ka pastor sa lubi kuha man ko og butong ko. Wa tiniil dahil ko maigsoon. Ingon siya nga ayaw sa ka pastor kay birthday ra baron nimo. Kung nakasakot ako maigsoon kapasiaw na hinoon ko. Ning atong mga estudyante, mga vlogger maigsoon, giduga. Ciao. Talabat tas ato nga wali maigsoon. Muna gadi gyud ako kalimtan. Mawagtan mo kus kalibutan. Apan ang pagkamaayos kinyo din ako kalimtan. Atong palakpakan natin. Di ko kapasyan. Maamis kas panalangin kinyo. Ingon diri mga kaigsuonan, nagpasalamat ako sa Dios nga akong gilagaran nga malinis ang akong konsensya. Ang importante ang atong konsensya ato bas Ginoo malinis, dili daot. Dili hugaw ang atong konsensya ato bangas Ginoo. Malinis ang akong konsensya sama sa pag-alagad sa akong katigulangan adlaw o gabi. Nagpasalamat ako kaniya samtang kanunay ako nahinungdong kanimo diha sa akong mga pag-ampo. Nasayod ko mga igsoon, dili lamang ako minag-ampo para sa trabaho Ginoo. O nasayod ko sa ang Dios sa inyong kinabuhi nga inyong ubos nga alagad kanunay mo nagpaluyo sa mga pag-ampo katos Ginoo. Mao hinungdan nga ikaw o ako. Doon ay mga sitwasyon o panahon mga kaigsuonan. Time will come. Dili mawada para sa himaya sa Diyos. Katong ato silang gidasin ang pingi ning mga panahon nga gihatag sa Diyos. Bisan unsay mahitabo sa kinabuhi, kupti ang saad sa Ginoo. Di kita pasagdan sa panahon sa akong Panginoon. Ingon diri mesun adlaw o gabi nagpasalamat ako kaniya. Samtang kanunay ako. Apostol Pablo mga kaigsuonan. Mubasa basahon nako ang bersikulo 1. Ingon diri. Gikan ni Apostol Pablo ni Kristo Jesus tungod sa pagbuot sa Dios. Di ba? Kinsa may nagbuot ni Apostol Pablo? Dios. Nga nung napag-o si Apostol Pablo, kay dunay plano ang Ginoo aron mausap si Apostol Pablo. Kinsa man di ay si Apostol Pablo maglulutos. Naa maganin hitabo mga kaigsuonan nga mismo siya mo nagunay kulata. Mao nangunay kulata. Kinsa man ang hinungdan sa kamatayon ni Esteban? Si Apostol Pablo apil to siya pirma. Pero ngano gigamit man siya sa Ginoo? Dinis kalibutan maigsoon ayaw i-judge ang mga tao na kini mga tao wa naguni kalawasan. Hinumdumi aduna pay pagsumakong adlaw, aduna pay pagsalo. Basta kita unay mahabilin sa kalibutan. O ang atong gi-judge mao hinuoy minsukat sa pagbalik ni Jesus. Sa atong kinabuhi nga si Kristo hanon, dapat ang atong isig katawo ato silang dasigon. Sister, brother, ayaw ka palaka. Dasiga sila sa pagsimba. Ilabi na sa inyong bana, sa inyong asawa, sa inyong minahal sa kinabuhi. Kanunay ninyo silang dasigon. Wow. Alagot, sweetheart. Di ba? Tinuod maguna. Tinuod na, mingon man ang bana, mingon man ang asawa. Murag ka rin, bago man ako sa sa ginagawa mo ngayon. Bisulay kong simba, di ba? Mga anak, tanawa na mga anak pa isuon kanunay mo simba. Mo ingong ng papa mama, musulay kong simba, di ba? Sulayin lang ko ang Ginoo. Di
Di ba masulayan nimo ang kung unsa ang maayo ang Ginoo. Unsa pagkamaayos Ginoo sa atong kinabuhi. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Ingon dire. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo. Kinsa man si Apostol Pablo? Apostol ni Kristo. Tungod sa pagbuot sa Dios o gipadala aron pagsangyaw sa gisaad nga kinabuhi nga atong nabatunan pinaagi sa paghiusa nato kang Kristo Jesus. Even si Pastora Elsie Candelario lahi ilang pagtulunan, misyonary man to, pero ako sa inan ko dahil ang atong katungdanan privilege manis Ginoo isyuhan kita kag lisensya isip evangelist. Dili man siya pastora. Wa man sa isibahan nga gidala bisan asa ron siya paingon. Di nalingaw siya siyang travel may suot. Ning lakaw siya og Martes na abot sa Cavite og Huwebes. Ako asa gipasiawan na ison. Munay tinuod nga evangelist like Apostol Paul. Ingon ni sa bitawin ko. Naabot ko sa Buanga, naabot ko sa Dipolo. Alas 12 nang abot sa Cavite sa Huwebes bilang adlaw. Yung nabuto sa dagat. Tulog. Kung ga-airplane to siya maigsuon, usa ka oras, wa na abot na sa Manila. Muna katawar po siya maigsuon sa tinuod gid. Ingko tinuod yun. Nga doon nagi plano ang Ginoo. Ingko mauna na sinugdanan sa imong pagka-evangelist. Wow. Ang pag-issue magud og lisensya maigsuon ka depende sa status sa tao. Sama ni Pastora gospel worker, evangelist sister Ria Amante, siging gawali sa social media. Doon na pa yung mga katawhan maigsuon nga isyuhan nato sa walabot nga panahon, mga evangelist. Matutan nila. Paanha niya, pastor? Kung kabubuton sa Ginoo, okay. Wa man na problema. Kaya din, ang ato nga senior pastor, si Pastor Paragoya Alejandro, moabot man yung ang panahon nga mobalik mamangasar na maputo siya maigsoon kay nalipay dito siya isa sige pastor kay ato ako siyang giingnan ang ako nga trabaho pastor ang pagtabang sa isig katao dili na ako magbali ang importante makatabang ta sa atong isig katao makakasal na to siya maigsoon pohon kinsa matong mga kalasron diha maigsoon ato na mag-igsoon ipakasal diri aron magsunod diri may sugikan dito pakasal ta mag-igsoon amen amen ato palakpakan na dito aron ang inyong pagpuyo ba doon ay deklarasyon gikan sa Dios banag asawa ikinahanglan ka na nga maordinahan ta diha sa kasal sa kaminyo inyong upos nga lagad inyo lang makita tingali sa katilingban yano ra ko sa pastor wa ko na problema sa akong kinabuhi dili man ko takos kaganayan apan hinulumay kung ikaw o ako mahimo kang takos ato bangan sa Ginoo mahimo gikan takos. Walay ni bisan kinsa nga pugong sa pagkamaayos Ginoo. Walay bisan kinsa nga makapugong sa plano sa Ginoo sa tao. Sama ni Apostol Pablo. Muna nga si Apostol Pablo maigsuon. Doon ay mga sitwasyon sama ni Evangelist Elsie Candelario sa Buanga. Sige na lamang ko pasikaw maigsuon. Unya ingon ni ana ang pagkamaayos Ginoo. Balik tas ato ang mensahe. Ingon diri mga igsoon. Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak, ang Dios nga Amahan o si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy o kalinaw. Kinsay gisultian ni Apostol Pablo? Si Timoteo. Anak ba si Timoteo ni Pablo? Dili. Kauban sila sa buhat sa trabaho para sa Ginoo. Apan si Apostol Pablo niingon siya, alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak, ang Dios nga Amahan, o si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta. Ang unta nahitabo na ba? Wala pa. Unta, that is future, umalapot. Hello, wala pa nahitabo sa imong kinabuhi. Sa diha nga ang Dios mo panalangin nga to sa tao, wala pa na nahitabo. Kaya kung mahitabo na mga igsoon, muingon ng mga tao, murag ako matay angayan ana, di ba? Hello. Buhata nga malipay ang Dios kanimo. Tumana kung unsa may yang ipabuhat nimo.
nga walay pagbagulbol o pag-atras, walay kahadlok o kabalaka, kay kauban nato ang Ginoong igsoon. Ingon diri mga kaigsoon na sa mga unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 8. Ato ning klarohon mga igsoon. Dinis kalibutan may igsoon ang Dios naghanay og mga hiyas. Mao nga dili ta mainggit sa uban nga moingon pakaninduta man na siyang muwali. Pakaninduta man na siya motukar o gitar. Nindot man na siya motugtog og drum. Nindot man na siya mo keyboard tanan. Nindot man na siya timo. May tag ako para ana ayaw kainggitin ang tao. Amen ba? Matag usa ka nato nagkalaing-laing hiyas nga gihatag sa Dios. Kung asa makadiha nahimutan ang pingina kay maunay tawag sa imong kinabuhi. Tinuod. Atong palakpakan ang Dios. Tanawa ra gud. Unang mga Korinto kapitulo 12 bersikulo 8 ngadto sa 10. Nganong ingon man niini ang paghanay ni Jesus diha sa paghukpong sa buluhaton para sa Ginoo aron mahimo ta nga takos og angayan diha sa iyang atubangan. Atong basahon kung aduna mo'y Biblia. Ikaduhang unang Korinto makaisuna. Ingon diri sa unang mga Korinto. Kapitulo 12 bersikulo 8 ngadto sa 10. Ingon diri mga igsoon. Kapitulo 8. Akong basahon. Ang espiritu nga naghatag ngadto sa usa ka tawo. Kinsa maning espiritu nga gihatag sa Dios ngadto sa tawo? Ingon diri. Ang espiritu nga naghatag ngadto nga gihatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam. Kung ikaw o ako kung ako kay kaalam, dili ka kahimok sa trabaho nga ipatrabaho nimo. Tinuod. Bisag unsa pa nakasimple nga trabaho kung wa mo kay kaalam sa pagtrabaho nga gipatrabaho nimo. Ingon sa unahan, samtang ang uban nga naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Di may una, kahibalo og ang kaalam. Di may unang nilang duha, kaalam o kahibalo. Kaalam. Kaya kung doon na kay kaalam, makahibalo kang mo trabaho. Kaya kung ikaw nakahibalo, muingon ka nga, nakahibalo mako sister, brother, kunya wa kay kaalam kung saan pagtrabaho. Mahimo nimo, dili. Nakuha na to ang gamay sa bingay. Gikinahanglan makaigsuunan ko sa Ginoo ra. Gihimo sa Dios ang langit pinaagi sa iyang kaalam. Gibuklad niya ang kalangitan pinaagi sa iyang kahibalo. Kaya niya kay doon na masay kaalam mas mo nga mahibalo siya nga mo gama sa tibok kalibutan. Amen ba? Mao nga dinis kalibutan maisog kung dunay kaalam nga gikan sa Dios kinsa man ang naghatag sa kaalam. Ang Espiritu sa Dios muhatag og kaalam sa pagsabot ngadto sa tao ning adto mahinadlokon atubangan sa Dios. Ingon dire, akong basahon sayo pa awa pay alas 11. Ingon dire, bersikulo 8. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng siya, pwedeng imong silingan, pwede si sister, pwede si brother. Tawo. Wala i-address ang mensahe sa Ginoo ngadto sa mga hayupan kundi niingon ang balaang kasulatan. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam samtang ang uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Bersikulo 9. Usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo. Pila ka espiritu? Daghan. Tanawa ng mga tao nga daghang espiritu. Di ba? Lain-laing espiritu. Kung ang espiritu sa Ginoo mukunsad nimo, mugiya nimo usa ra guna ka espiritu. Nagkalain-lain man og kahibalo, nagkalain-lain man og kaalam, apan usa ka espiritu nga gihatag. Nga naghatag niya. Atong basahon klarohon nato. Usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo
ngadto sa usa ka tawo samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang espiritu nga naghatag ngadto sa usa ka tawo o gahom sa pag-imog mga milagro, sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Di ba nagkalain-laing hiyas? Dunay hiyas sa mga milagro, dunay mga hiyas sa pagminsay sa pulong sa Ginoo, dunay hiyas nagkalain-laing hiyas. Pila ka espiritu? Daghan? Usara. Pero daghan na ganing espiritu maiso, daghan po ng ampuan. Pila ka espiritu? 7. Muna atong balantayan mga kaigsuonan kung unsang espiritu ha namukonsad sa tao dinis kalibutan. Ingon diri usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Kung dunay mga tao nga dunay hiling nga hiyas, atong pasalamatan ang Ginoo. Hiyas man na sa Ginoo nga gihatag niya. Kung ikaw maayo kang muple sa instrumento, hiyas man na para nimo nga gihatag sa Ginoo. Ayaw maigsoon nga maingon ka nga imo dayon kasukan gawa ka kahibalo sa iyang hiyas, ayaw. Pasalamati ang Ginoo ni ana tungod kay ang Ginoo duna sa gihan-ay nimo nga para sa nimo. Kung diya ka nahimo nga hiyas, i-build up na mga igsoon, ampini na mga kaigsuonan. Usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Versikulo 10. Ingon diri, ang espiritu nga naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimo mga milagro, sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsultig mensahe sa Dios o sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu. Kanang pag-ila sa nagkalain-laing espiritu maigsuon, hiyas bina gikan sa Ginoo nga gihatag nimo. Dili bina basta-basta maigsuon nga maila ka sa lain espiritu. Kay niya to mga panahon na maigsuon, ako ning testimony ninyo. Usa ka batan-on nga gikan sa Cebu, kay laman sa papa dili ra nako hinganlan. Ay social media man ni. O ni akong kauban maigsoon niingon na siya nga akas igunar kay na. Ags maigsoon kinsa ags na ako maigsoon din ako istorya. Insa sayo na kay na niya. Kon mato midwit prayer mato maigsoon kay Miyerkules nasayon mako dito sa kamban lang. Midwit prayer maigsoon kadala-dala ko tong gamay nga prayer. Na usa ka batan-on maigsoon gikan sa Cebu na narbaho. Ako sa gitutukan niya pangumusta di ako maigsoon labi nagpila na ka bulan nga wala na to siya kahibalan. Ako sa giingnan ko day kumusta man ka day. Nya ako sa gitutukan maigsoon na magwilain nga akong nabantayan sa iyang nauna ba sa iyang sulod sa iyang kasing-kasing sa iyang sa tibok lawas. O niya man day nagsugod na unta may worship kay midweek prayer man ninggawas man siya. Engko naanag ko ni kababalaghan sa Tagalog pa. Ninggawas siya maigsuon. O niya katong akong akauban ingon mga ako sa giinang sinyasan ako ags bantay ags kay naana ni dili maayo rong ay tapo ron. Inambog man siya maigsuon ingon sa ay sayo na na. Sayo na kay na kapila naguko ka encounter anak dako pagkain tawo. Kasakay pagani sa kinane istorya na gikan so mamayran kita. Ilunggo man to siya maigsuon din ako istorya kinsa siya. Iko ayaw anak kay dili ko ni basta-basta ron ato awayo meron nagwahay bitaw ng maigsoon pareha ng rihas ning ana bitaw nang nibarot akong balibo maigsoon di kupta na akong ulo ning oras yung bitaw paate maigsoon ni balos ni latin ning kung kini tanaw ra gud na imong istorya di ba nangisog na Hinuon ni bantay karon pila na mo ka minuto maigsoon tingali usa ka oras na mo away yun may balos man ipakaon na mo Biblia maigsoon ipalugdo na mo imbalos, lain po iya ang istorya. Dugay na mong inampok may iso nakatulog. Naluya mo iso nakatulog. O niya pagmata niya piting luya ako sa giingnan nga. Naon sa man ay kaday.
Niingon pag isa nga, naunsa mo ay ko, kasi naunsa ka piti man mo wahe. Kung sa kanay nahitabo ni mo dito si mo, gikargahan lagi sa orasyon. Kaya pato sa sementeryo kung mo lagi na. Eko, kato siya, usato siya ka leksyon sa akong kauban, ayaw pangarastihan ko na. Di ayaw pangarasti iksoon ka ng pag-ila sa naglaing-laing espiritu. Doon na po yung-encounter na mo maiksoon. Kauban lagi po na mo dito. Maudi apon gikargahag orasyon. O niya katong mga kaubanan, nga nakahibalo may isog dito ras tayo anak ra iko kinitawahan na may isog ato sa bantay ako sa may isog nga leader kana present worship leader anak gid siya manoy nakatulog lagi ang buwan mo nagmatakaan nakatulog ira kuha na human mo so man may isog una sa atong kinabuhi mailan jud ka unsa kang alagad si Ginoo may isog Ginoo ayaw pangarasti ilhan ka muna kining pag-ila sa naglaing-laing espiritu di pini basta-basta kung naani mo ni ayaw na siya kung ipasigar po ayaw ina ka kapilang ka sa'yo nag-aini ayaw ikaw ug ako under control kas Ginoo kung mubiya gani ang Ginoo nimo asa man ka ingon ang mga tao kaniadto sa panahon adunay gisaniban ingon siya, pinaagi sa ngalan ni Apostol Pablo, ni ingon ang ipagsaniban, kaila kong Apostol Pablo, magwawali man to, ang ipanglagas. Ipanglagas, inauna na anas kasulatan, naawi. Dihukasan sila, karag-karag sila, ayaw. Tingnan man sila, kaila ko ni mo bro, kaila ko ni mo pastor, parihatag doon. Kuna, uman kita. Tinaon na iso. Nahitabo maguna diha maisuon, social media man maisuon. Nahitabo mas bais. Dunay gawain ilabay ng lamis ang maisuon diha. Unya ang galihan sa atong maisuon si Pastor Dr. Rodelindo patay na maron maisuon katong gakasanan mo. Dapoy pastor taga Mabinay ug sa taga-asa basta taga Mabinay maisuon. Ingon sa sangalan ni Jesus. Gitulong ito sa kawan. Ayaw doon ako pastor kay parehatag mo. Dakan na juga ayaw maisona na diha sa bahas kana cultural ba diha kung may talapukan diha mga organisasyon. Ingin naman siya ayaw kong uwata parihatag buok at talikod wa napakita mo sa atas astating ko sa pastor talikod kay nabayi man di ay. Dulu murag pa si awra ni pero tinuod ni. Tinuod ang exo. Ingon si Dr. Redendo. Angels of the Lord. Layo ba sa kaayo? Bahis man. Kanang tao may suon, iya ang kaugalingon, yung bakli, ninggalo sa yuta. Abog ng yuta ay suon. Kinsa, ang naghilingin, alagad sa Ginoo mati-matianan. Ikaw o ako, mapamatudan ka, sikinsa ka, atubangan sa Diyos, sa panahon na maka-encounter ka sa kaniya. Ayaw inaay mo, isig ka taho, hilaw. Mabalaan dito kinsa hilaw. Ang importante dili tahilaw ato panas Ginoo atong palakpakan natin. Ingat na udapit sa kabatagon na hinaot ko ano natin kapunan. Pinagi sa dahang kasulatan. Inuubos nga alagad kanunay nagdasig sa matagosa. Kung adunay espiritus Ginoo mawaktan ang katalaw, mawaktan ang kahadlok, mawaktan ang kabalaka. Kay dunay espiritus Ginoo nga mobugi sa matagosa kanato. Ara kita sa mga pagpanindog mga igsoon. Atong awitong nagulan kay buti-buti mo. Atong hinungduman nga maayo ang Dios atong kinabuhi. Dili nato hikalimtan ang mga kaayuhan na iyan yatag kanato. Iyatang giproteksyonan, iyatang gibanta.